Wala sila sinugbang pusit. Alright, alright. So, di ka nag-joke kayo. Ano na lang sa iyo. Asa na nga namin sa pinakamahal na restaurant dito sa Ramos? Yeah. Limahaw. Tama na ni kay shoppingan na itong mga anak. Shopping. Pag anniversary mo, Carl, ano mo na rin? May shopping cash. Shopping. Shopping with your credit card. Mag-shoplifting. Magkalisa ganito. Libre si Carl na mag-front shoes sa Nike. Kapriso na ka. Wala, may lens. What's my number ni OM? Wala ko yung number, but... Woo! Sunan namin na rin, no? Scott. So we're here in City, Cebu. Yan, nagawa lang ito. We're going to shop or shopping with Miss Chloe, Shop or shopping. Busmat, Carl, and what is your name? And Al Smith. Al Smith. Oh, nakita So mo. we're going to Boracay. Nike. Nike. We're going to Niak. Eh, handshake na namin. Pwede be so busy. Bugoy na ka. Isa, Makuratan. Diba? So, inanita ka, i-add no, basta ting out na sa work no, sa Lalaan. office. Pero patawag ka, kulang. Di ba? Magduka. Mapatukado ka. Ang top 1 sa tukado ka. Na, number one. So, nala sa Nike na. Dili pwede mo ani kag Nike nga wakay daton, wakay paliton, di ba? Bawal na tol. Oo. Dapat natay paliton. Kay kuan. Sa musod ta dire natay bitbiton, di ba din yan? Sa makaya. Pili mo tanan, ako'y bala. Oy. Lima-lima ra. Di, seryoso ako. Palit nila. Ganyan na, tutok mo ka na. Tutukan ka na. Kanay mo. Kay ba ako sa imong tirada? Laray, sige tanaw eh. Aray. Do. Kini, sigurado ko, kung kini tanaw. Hindi, kani, sigurado na. Aso, ano? So dapat manganhi ta dire no. Naagi tay pang kuan. Di ko musugot, mugawas mo na way paliton. Suko ko na. Asa ko may labs. Delikado tani ko mawala. Nasa Didas. Hindi, didas din. Scott, sapatos na nawa. Kana nindot na. Asa na yun? 5,000. Wala na yun. Last price niya. Barato na ko. So, anhi mo dress na no, solid kayo yung mga kuanda. Human drone. Ano na ito napilian? Umuk. Easy. Guys, nag-shopping mo. Wala eh. Pambalay ra ko yun. Libre, sana all. Wala lagi na nga duka. Wala na nga luya.